Hey, check, hey. Hey, hey. Check, hey. Hey, mic, check, hey. Hey, mic, check, hey. Hey. Hey, mic, check. Hey, check. Hey, mic, check. Hey, mic, check. Hey, hey, mic, check. Hey, mic, check. Hey, hey, check. Hey, hey, mic, check. Check. Hey, check. Hey, hey, mic, check. Hey, hey. Hey, mic, check. Hey, mic, check. Hey, mic, check. Hey. Maayong buntag, mga igsoon. Ato ta sa atong panimbahon, atong daygon ang Dios. We worship Him in spirit and truth. Please rise. Opening prayer. Brad Albert, opening prayer, bro. First, ato tas mga pag-ampo, rol tas Ginoo. Amahan namo nga langit nun, Dios, makagagahom sa tanan. Salamat, Lord, nining sayo sa kabuntagon. Nagpasalamat kami kanimo. Ay mo ming gidala dere. Karon kami tayo musimba di kanimo. Ani ang matag sa kanamo, Lord. Miduol di kanimo sa mga tabangan. Nagapaubos. Ngaya kami sa mong tabang, kaya wala kami mahimo kung wala ka. Lord, ani nasad kami aron ikaw mong simbahan. Ani nasad kami aron ikaw ang pasalamatan o daykon. Lord, among ihalad ang naa ka namo. Aron ikaw mahimuot kung may maya ka namo, Lord God. Sa dibi pa, ani ang tagsa namo ka kinahuna, kagalingon, kasing-kasing, Lord. Nangayos imo tabag, ngayos imo kapasayloan. Lord, ang kuno namo nga doon na may mga panahon nga kami napakyas. Doon na may mga panahon nga kami nagkulang kanimo. Ano ya? Apa na niya? Ang among kinatibuk ang pagkatao kusog miduol ug nagpaubos di kanimo. Kay walay laing takos ang ayan nga makahinglo ka namo makapasaylo sa among mga sala. Lord, dawata ang mong pag-apo. Dawata ang mga pagsimba o pagsalamat kanimo. Lord, ipasinati na sa nimo ang imong presensya kang tagusa ka namo. Lord, salamat sa imong dakong gugma. Salamat sa imong dakong. Lord, hallelujah. Thank you, Jesus. Lord, ikaw magabilis ka namo. Gikan sa among pagsugod ning panimbahon karon, ikaw ang Dios mapataas. Walay lain among sinunggan, pasalamatan, simbahon ikaw lamang. Lord, ani ang mutagusa ka namo. Ibilis ang mudala sa first and worship, lead Ginoo. Ang leader Ginoo sa first and worship, ikaw magadala. Ibubo ang imong tubling dihog kanila. Ingon man sa pagpadayon namo sa pagpaminaw sa imong langit mong pulong Ginoo. I-bless ang imong anak alagad nga mohatod sa imong mensahe karon. Lord,
Kay kanang mga minsaya mong madunggan, Lord, amo kinimay kinabuhi sa among tagtag sa kinabuhi, Lord God. Salamat, Lord. Kay ikaw ang among kalig-on, Lord. Ikaw ang among kusog. Lord, di sa mga pulong, imo kami lig-unon. Kasi panahon karon, Lord, ikaw ang among kalig-on, Lord God. Nangay kami sa among tabang, Ginoo. Bisan pa man, Lord, sa mga kaigsunan na mo nga nagsubaybay, nagsunod, di maong panimbahon karon. Bisan asa man sila nga dapit, Lord, ipabot kanimo ang imong presensya. Ipabot kanimo ang imong mga proteksyon. Lord, wala kami nasayod kung unsa may naa kanila. Apan ikaw ang Diyos gamhanan. Dayag sa imong mga kita kayo nimo, Lord, kung sa imong mga kakulangon sa mong tatak sa kakinabuhi. Aniya kami, Lord, nagpaubos sa tumang paubos, Ginoo. Lord, among giyampo, Ginoo, ang among mga loved ones, ang among mga kaigsuunan, ang among igsuon, mga papa, mama, Lord. Yes, Lord, ikaw ang Diyos, hikap sa ilang kasing-kasing. Wala kami nasayod, Lord. Kaya ikaw ang Diyos gamahanan. Nga mao'y makahatag ninyo na. Lord, among giyampo sa tibok nasod, Ginoo. Lord, ikaw mag-bless tanan gikan sa mga pangulo, Ginoo, hantod sa pinakataas, gikan sa hantod sa pinakaubos, Lord. Ikaw ang Diyos mag-auban, maghahatag ko katinaw sa pangnauna, Ginoo, nga walay mga kagubot, Lord. Kay ka man ang Diyos mo'y makahimo ni ana. Dalaygon ka nga Diyos nga mong ipasalamatan. Kay ka man ang naghatag na mo proteksyon, panalangin. Kanimo lamang taradong og himaya sa palangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Praise, check. Praise. Usbon ko, maing buntag pag-usab. Amen. Andam na ba ang matag-usa nga mudaig ug musimba sa atong buhi nga Dios? Amen. So salamat sa Ginoo. Agig pagsugod, atong daygon ang atong buhi nga Dios ug atong lamanuhon ang atong mga katupad, atong mga igsuon diha sa pagtuo. Atong lamanuhon og atong inyon kumusta man ka sis, Brad. Amen. Hallelujah. Atong ipakpak atong mga kamot gamit ang atong tibuok kusog. Din adlaw kamalipayon nga naghiusa mga anak sa Dios nagakasadya. Kamalipayon sa imong panagwan, kamasanagon gayud sa kanunay. Ang himaya sa Dios nagahatag o kalipan. O kumusta pag-aksa ko higala, kay labihan gayud na kong ingawa. Sa kadugay sa panahon nga wala ka nagkakita. O kumusta pag-aksa ko higala, kay labihan gayud na kong lipaya. O saragot kita sa langit.
Hallelujah, Lord. Salamat, Ginoo. Nga imo mong gipahimugso nining kalibutan na amahan. Yes, Lord. Tungod kay duna kay dakong tumong sa mong matag usa ka kinabuhi, Ginoo. Kaya aron kami makaalagad kanimo, Lord Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah, Lord. Ning kalibutan uban sa dakong katuyuan inigsod ko sa kalangitan mga bulano kabinuunan imong gipahimugtan. Yes, Lord. Mga pag-antos, mga pag-antos ng kinabuhi imong gipasan. Alam ka na ko sa kahugawan imong gihinloan kinabuhi ko karon nahugasan sa hamili mong dugo walay sama nagimo kagamanan walay aram makatubong sa bugahon tapos umangayan pasidugdan hangtod may pinabuhi hangtod may kusog hangtod may gininhawa sa ngabil ko himayaon ka hangtod ni aka sa kasing-kasing ko bayawon ka o alagaran ko hangtod may kinabuhi hangtod may kusog hangtod may gininhawa sa ngabil mo himayaon ka hangtod ni aka sa kasing-kasing ko bayawon ka o alagaran ko Ginoo. Yes, Lord. Amo kang alagaran, Ginoo. Hangtod na kami may kinabuhi amahan ko. Ginoo. Hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Amo kang alagaran, Ginoo. Samtang may gininhawa pa kami, Ginoo. Samtang may Yes, kinabuhi pa miniining kalibutan na, Lord Jesus. Wala milaing matinguha sa among kasing-kasig huna-huna, Lord. Kundi ang mabayaw ka, mapataas ka sa among pagsataksa na kinabuhi. Hallelujah. Hallelujah. Karon ato na punta sa mga pagdaig. Atong gamito ng atong tibuok kusog. Amen. Kay karon ang adlaw sa atong buhay nga Dios. Ato siyang simbahon, ato siyang daygon, atong ibayaw ang atong mga kamot, mulukso ta, musayaw, og musinggit, og maghugyaw. Kay karon ang adlaw sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah.
Amen. Karon ang adlaw sa pagdayon pagsimba, ibayaw ang atong kamot. Mulukso mo sayaw, mo singgit o paghulyan, balaan ng dayon ng Diyos. Karon ang adlaw sa Diyos, karon ang adlaw sa pagdayon pagsimba, ibayaw ang atong kamot. Ulokso mo sayaw, mo singgit o paghulyaw, balaan tamahanan ang Diyos. Dayon mo ikaw, O Diyos na labing tamahanan, pag-uwi ka sa among pagsimba. O Diyos, maway kausaban, hangtod sa kahaturan. Dayon ko ikaw, sa may katapusan. Dayon ko ikaw, O Diyos, malabing tamahanan, mag-uwi ka sa among pagsimba. O Diyos, naway kausaban, hangtod sa kahaturan. Dayon ko ikaw, sa may katapusan. Dayon ko ikaw, sa may katapusan. Hallelujah! Ato pag yung daygon, ato pag yung halaran ng atong buhi nga Dios. Magahalad kami kanimo, amahan. Mahalad mga pagdaig, mga awit, kanimo amahan. Jesus, magkahalad mga
imong pagkamaayaw, Ginoo. Og dili jud na mo masukod, Lord. Yes. Ang kadako sa imong gugma, Ginoo, nga rin ka na mo amahan. Thank you kayo, Lord, sa kaluwasan nga imong gipaabot diri ka na mo amahan. Ano pa jud kang awitan, Lord? Tungod alang niya sa imong kimayaan, amahan. Tandi sa pagkamaayo mo, o dili masukod kadako sa gugma mo. Walay katapusan ang pagkagamhanan mo. Ikaw ra gyud o Dios, ang angayan simbahon ko. Walay katapusan na magpasalamat, ikaw alagaran hangtod sa kahangturan. Ang grasya mo o sa gugma mo o sa pagkagamhanan mo, ayang simbahon ko. Yes, Lord. Ikaw ang aming namang simbahon, Ama. Tungod sa imong Walay matatandi sa pagkamaayo mo, o dili masukod ang kadako sa gugma mo. Walay katapusan ang pagkagamhanan mo. Ikaw Diyos o Diyos, ang amayang simbahon ko. Walay katapusan ang pagpasalamat, ikaw alagaran hangtod sa kahangturan. Ang grasya mo o sa gugma mo o sa pagkagamhanan mo, ang angayang simbahon ko. Walay katapusan na pagpasalamat, ikaw alagaran hangtod sa kahangturan. Ang grasya mo o sa gugma mo o sa pagkagamhanan mo, ang angayang simbahon ko. O sa pagkagamhanan mo, ang angayang simbahon mo. Yes, Jesus. Hallelujah, Lord. Yes, Lord. Thank you, Lord. Walay katapusan ang among pagpasalamat nga ni kanimo, Amahan. Hantod nga ikaw, mubalik ka namo diri, Lord Jesus. Takos ka, napasidunggan o pasalamat. Alang lang yun kanimo, Amahan. Salamat, Lord, sa dako nimong gugma, Ginoo. Nga imong giula dito sa cross, arang lamang sa among kaluwasan, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Gihigugma mo ako, gipakamatyan mo, giula mo imong dugo, aron maluwas ako. Pasalamatan
Wala may laing sandigan, Ginoo, kundi ikaw lang, Amahan. Kay ikaw ang tag-iya sa tanan, Lord Jesus. Wala may laing gitinguha sa among pagkatao, Ginoo. Yes, Lord. Kundi ang imong presensya, Ginoo. Kami naghatag na mo kalipay. Thank you, Katagpawan, Lord. Lord God. Salamat, Lord, sa imong dakong gugma, Ginoo. Yes. Natungod sa imong Hallelujah. gugma, Ginoo, naluwas mi, Lord Jesus. Yes, Jesus. Salamat, Lord, nga kanunay ka nagproteksyon, naguban ka namo, Ginoo. Bisan pa man, Ginoo, sa among nasod ron, Lord Jesus, sa krisis karon, Lord Jesus, pero dili gid na mao'y rason, Lord God. Dili na mahimong babag, Lord, nga dili may makaalaga diha ka din mo, Yes, Amahan. hallelujah. Mintras naa pa may gininhawa, Amahan, naa pa may kinabuhi, Lord Jesus. Yes, Lord. Wala may laing gitinguha kundi mabayaw ka, mahimaya ka diha sa imong trono, Amahan. Thank you, Lord Jesus. Salamat, Lord, nga kanunay ka nag-uban, nag-provide sa among mga paginahanglanon, Lord God. Bisan pa man, Lord, sa mudala sa imong pulong, Ginoo. Ikaw, Lord, maghatag niya kumplitong kayuhan sa imong mga balatian, Yes, Lord Lord God. God. Thank you, Yes, Lord. Wala may laing mabayaw sa mga kasing-kasing una-una, Lord Jesus. Wala may laing mapasidunggan, Ginoo. Yes, Kundi hallelujah. ikaw lamang, Amahan. Hangtod nga ikaw mubalik, Ginoo. Kami magpaabot na gyud, Ginoo, Lord. Salamat, Lord, sa kamanunayong nimong gugma, Ginoo. Yes, Nga walay Jesus. paglubad. Sa imong pagkagamhanan nga walay katapusan, Ginoo. Walay nakulang diri ka namo, Amahan. Yes, O salamat, hallelujah. Lord, nga kanunay ka, wala minimo pasipat, Amahan. Kanunay ka nagatagpo sa mong tagsa-tagsa kapanginhanglan, Lord Jesus. Yes, Lord. Wala milaing mapasidunggan, kundi ikaw lang ang Amahan. Silbi, ang among igabalos ra gid nimo, Lord Jesus, mo ang pagpasalamat. Amen. Pagdaig kanimo ra gid, Yes, Lord God. hallelujah. Naala sa imong pulong, Ginoo, nga imong giumo lang imong katawhan alang sa imong kaugalingon aron mahimaya ka, Amahan. Amen. Thank Yes, you, Lord. Lord. Kanimo lang mga pagpasidungog, pagpasalamat sa pangalan lamang ni Jesus. Amen. Amen. Ato ta sa sunod bahin mga igsoon. Scripture reading to be led by Cindy. Cindy. May buntag ka natong tanan. Arita sa pagpamarog agig pagtahod sa atong buhi nga Dios ug atong ablihan atong tagsa ka Biblia ug atong basahon ang pulong sa Dios diha sa Efeso chapter 4 verse 1 hangtod sa 3. Ningon diri sa 1, busa ako nga binilanggo tungod kay nag-alagad sa Ginoo. Mag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi nga takos gayud, ingon nga mga tinawag sa Dios. 2, pag mapaubsanon kamo, pag maaghop o pag mapaulibon kanunay, ipakita ang inyong gugma sa usag-usa, pinaagi sa pagtinabangay. 3, paningkamuti aron mutunhay ang inyong panaghiusa nga hinatag sa Espiritu diha sa panagdait nga nagbugkos kaninyo. Ang pulong sa Dios. Salamat, sister. Ato ta sa sunod nga bahin. Sister Pamela, imong testimony. Among paminawon. Usbon ko, may buntag ka natong tanan. Andam na ba mo maminaw sa ako ang testimony? Bitaw. Sa amo ang upat ka tuig kapin dinhi sa lungsod sa sa ato ang bukid nga Sardinia. Sa una ug karon, ako ang i-short na lang ako kay unsa ra pong orasa. Ay layo pa di ay. Kanang kaniadto no nga kanang layo gani ko layo mi sa Ginoo.
kanang makahibaw jud ka nga kanang mura ganig kanang murag walay kalinaw imong pagpuyo ba dito pa mi sa babaw kanang ug naa kay mga kanang kuan sa mga especially sa atong mga pamilya di man na nato malikayan no nga natay mga panagbingkil nga ana lalis-lalis pero kato siya siguro kay kuan murag leksyon to sa Ginoo namo unya dili unya ako ang bana ato kay og mami na to diri sa simbahan niya wala pa man diring simbahan na diha napato dito sulod nami mo anha di ito siya nya maminaw nya ako kay kuan man mi kana murag kontrapartido ba kay ngano mo ana man kuan niya nganong mo simba man kadira nga kanang naman tay simbahan sa ubos na sa una to ha unya mo ana man na siya nga kanang lahi ra jud ba lahi ra gyud ang kanang nagani kay kanang murag tinuod gyud ba nga nagsaysay sa pulong sa Ginoo ana unya na itoy time nga nanindang didto nya nakoy duha pod ka tao nga murag kuan ko nila ba murag gidasig ko nila si Day Eden og si Marvin nya ako tando ra sad ko kanang muadto ra ko bisita ra ko pon ana nya naman toy that time nga ako ang bana ug ako ang anak kay ni simba man sila atong pagkadomingguha nya ag paghuman og simba nila ag kami pod pagkahapon na disimba sa mingkian dito sa ubos nya tinuod jud na nya mao to nya pag uli namo sa ako ang anak og si Kian ni ana si atin nga ama kanang dito mi papa ni simba minindot ka ayo ilaha kay mohilak gyud ka ana nya ni ana jud na si atina nako nya mo to ni ana po ko nga kanang but ra na di ko mutuo mo anak ko tinuod na ako istorya wala pa ko sa Ginoo gyud pero na ako'y Ginoo pero lahi ba kanang murag tuo ka ba o kay mo ana man nas traditional na gyud na kay ako abayang apuhan kay kuan ba yan siya mga kalag-kalag tanan magampo siya ana atus minteryo yang kuan-kuanon bisag patay na wan tilabot ron unya tinuod na nya mao to pagka Domingo ana sunod Domingo wa pa gyud ko ni kuan gyapon ko gahi jud kay ko gahi pas bato unya pagka sunod nya ni anak ko kana galing murag nakay kanang problema murag gihanok tanan ba sa imuhang kuan ko hala oy ngano man yoy gihatagan tag dako kay problema kana galing nagkawa na murag nagkawasak-wasak na din haa kay lahi jud ay ning nakay negosyo no nya imong butangan og kana galing sugal di jud ay siya lalim di jud ay siya mo lahutay nya mao to nya ako ang bana sige ingon nga dili na lagi ko ana i-pull out na ana nya kay baba mo mga igsuon ko diha sa Ginoo na kanang iya nga mga ingon ana kana tanan nga mo ingon siya di nako gikuan na siya sa Ginoo mura gani gibungkag gani siya tanan unya paghuman gani ato wala ko nagdahom nga ginaghinay pud mi og kana ganing naghinay pud mi og balay din haa unya kato siya gibungkag ito namo siya tanan nya pag kuan na dito ni simba na hapon na nagsimba na siya nya mato natoy time nga ni anak ko nga sige mo simba ko kuyog ko ninyo ug unsa yun na katinuod giingon ni Atina ana mo to simba nami diha nya kana galing first time nimo nga simba di ba kuan sa kanang murag kag kiwaw kayo musud ka murag mudi ana kay naa pa man diha matuwa jud pero gipanindigan jud nako nga mo try jud ko nya mo to pag simba nako din haa pagkanta na sa worship so to ana mao pagay pagkanta kinaunhan pagaling kantag ako ang mata mura nag sa kabaldi ag kanang hilak tinuod bitaw unya sa ako apong kanang napo koy pagkabatasan nga kana galing kanang lahi sa una uli kaniadto aw karon kay ug na ako'y makita nga tawo nga kana galing manguan siya nako kanang manghilabot di na gyud na nako siya tagdon ko ganahan na unya nya kato pag kuan na mo ana pag simba nako grabe jud akong hilaka ngano to di jud ani mo murag tinuod jud kaayo ba nga
nakaana ko hala kanindot di ay diri aor nga kanang kuan di ay tinuod jud di ay sila nga kanang ang pulong sa Ginoo kay powerful gani. Nindot gyud kayo makaana gyud ko nga lahi kayo ang Katoliko og i-compare jud nato niya sa ato ang buhi nga Dios kay tinuod gyud na jud siya Ginoo. Nya mao to in short lang sa amo ang pagpuyo gihatagan gyud mi sa Ginoo og payag ba. Nakaana ko Lord, dili ko mangandoy og dako nga balay. Ganahan ko gamay kay ganahan ko gamay gyud. Ko Albert, bahala gamay hatagan ako nimo og kanang atuan na kanagaling bisan pag kuan ako ray kanang kuan ana unsaon ako i-design pero kay bawo mo mga isuon ang gihatag sa Ginoo labaw pas payag. Kita mo. Bisan pangingana na siya pero moadto mo sa mua murag makaanak ko dili ko katuo nga ang sa amo ang 4 years kapin dinhi. Kay bawo ang grabe ang Ginoo kadako gid niya sa kuan. Kanang wala mi niya biya iba. Wa jud mi niya pasagdi og giun sa mi niya kay og nami mga problema sa una kay dili man namo ko Ginoo pero lahi man kana galing murag hawang karon kay og kanang karon og mo kuan ko masampit ko niya kanang yang dungkon gali niya dayon. Oh pero inana mo kamong mga ako ang kuan ninyo kanang mga bag-ong minyo karon nindot jud og na modol sa Ginoo kay kanuman og magampo mo kay og isentro gyud ninyo ang inyong pagpuyo sa Ginoo kay dili gyud na niya pakyaso ng inyong mga pangandoy sa kinabuhi tumanon gyud na niya. Yes nya mo to karon malipayon pud mi sa among pagpuyo kauban sa akong duha ka anak among mga pamilya nga nasdool mga ginikanan kay sa una maldita man jud ko tinuod. Unya ko anon nya natay time nga murag kanang naanak ko dili na pero ako mangluluyon man ko pero na time nga murag sa una like ba pero karon kay maka-adjust na ko nya kuan kanang unay muhang yun ako kanang murag dali ra ko ay kumaluoy lahi ra gid ay natas Ginoo nya bahala na sila kuan basag nay uban ay kay istorya nako pero wa man sila kahibaw sa pungko wa man sila kahibaw sa ako aramang Paris yun may kahibaw sa ako kay kahibaw man na siya og yun sa mi pagdala sa Ginoo karon sa among upat ka tuig kapin dinhi awa mi kakuan nga makapundar-pundar mi among kaugalingong pagpaningkamot inubanan sa kumbana og sa akong mga igsuon na diri mga ginikanan namo bisan wala na ko mga ginikanan. Salamat ko nga naa si mama kanang ato siya sa matug sa balay kanang ma-feel po na ako nga pinanggamin niya kanang ma-feel na ako po na tanan ako mga igsuon nga nasa ko ang duol nang ma-feel dyan na nga naa dyan ay ko igsuon kay layo ba yabi ko igsuon niya ako na po isa nga kanang kinamanghuran ka ba nga na kay igsuon niya layo ni mo kanang anak ko nga ganahan kong nay ate sa ako ang ganahan kong ate nga nasa ako ang kiliran na ako'y kuya niya tawag sa akong kuya kay ako sige mag-live si pastor ako silang kung ano usahay kanang kung na mga worship sim ako silang ipangtag ako silang ipangiran pero kay ba mamoy suon dili gapon ko magpadala sa paglaom nga unta ilang i-welcome ang atuang buhi nga Dios kay nanak ko sa kayaan nga kanang kuan na siyang Pastor Gideon John nagsabaybay gyud na siya na naa dito sa Amerika nagsubaybay gyud na niya ni pastor mao to siya jud naunta nga ako mga igsuon gyud nga kanagaling murag makuan mi magkayusa mi kay kanang nang mingaw kayo sa tanan kanang mabil na ko ba kanang kulang ko ba kay wala ba ako ikuan wala ba ako mama kay akong mama patay na bayaw niya akong nanay wala na bayaw mo to feel jud na ko nga pero gipunan man pud sa akong mga anak ug ako ang bana pasalamat po ko sa akong bana nga naagid siya sa kanang Ginoo mas nindot jud ayo og imuhang bana mao'y mauna sa kay ngano man ang imuhang bana ug mauna ang imuhang bana nga nagkuan sa Ginoo kana kaling mo
mukuan mo mukuan sa Ginoo mo, suno mo, manalangin gani imuha sang pamilya kay kamutanan mo dasig jud sad mo. Kay ngano salamat kayo diay ko sa ako ang bana nga kuan. Kanang swerte gyud ko, di jud ko ingon nga dili swerte kay wala man pud ko niya ingon nga sumbaga, bunuga, wala man sad niya. Bahalag ka ng maglambing-lambing ratang duha basta kay sa kasakit o kalipay magunungay ra gyud ta nya kuan maurat siguro to kay magsige na ko hilang ang dungog og himaya gyud iya ra jud sa atong buhi nga Dios. Mo to yung testimony. Sunod, kisay mo sunod testimony. Wala na. Ako na yung testimony po ko. Gamay. Kahapon, biyahe maggulay kahapon. Kung na-disgrasya man ko, sa ingon ko, di kong po'y pastor. Eh. Sige ko, ingon nga, di kong po'y pastor kay kuan. Ni ato man sa walo. Istorya mi kadiyot. Cara ato ta bro. Sige, uwa pa ko ni balibad pa kung pastor mabali siguro ko kay datugan mas karir na kung tielo. Kuan gani datugan sa karir bugat yan ang motor di apay karga. Lokso in town ang katong driver sa backhoe kay gitabang ko. Saon nga nagplano-plano mo kung di kumukuyog kay kini pong natay ginagmay nga buluhion. Ko di gid ta kumukuyog man tungo sige ko kung tanaw-tanaw kung sinilas dito sa nugas ba nabuslot man kung sinilas o nya wala man naunsa akong tiil yung ko gipanilipdan di ko sa Ginoo kay na datugan man dire sa career oo nakaingon ko nga Lord wala jud ko nimo biyahe ingon taon na ang katong drivers bako wa pa ka nabali wala man kay ang pikas to bali naman ko na mapunan gini usaon lang gid ko kuyog mi kong pastor kuyog mi nga tug kuan nya tugod sa Ginoo mulandong ni magampo ta kay kuan biya si pastor kanang dili siya anad og init bitaw ana man gini mga mistisohon okay ato ta sunod nga bahin mao ang special number sa De Villiers family. Praise. May buntag sa tanan among halaran natong buhi nga Dios og awit nga naguluhan matinod-anon ka.
sa sinugdahanan, ikaw gayon magtinud-ano. Sa panahon na kami musambit sa ngalan mo, tungkol mo mga paghangyo ko, sumala sa mga saan mo, maglinod-anon ka sa mga pulong mo, mga saan mo kanako, kikutan ko, wala ka na usap, sugat pa kaniya to, ang pagnaong ko, ikaw naman Jesus. Matinud-anon ka sa mga pulong mo, mga saan mo kanako, kikutan ko, wala ka na usap, sukat pa kaniya to, ang paglaom ko, ang paglaom ko, ang paglaom ko, ikaw lamang, Jesus. Tandang dumugog himaya alang lamang sa tong buhi nga Dios. Ito pagpakan ng Dios sa atong mga kaigsunan, family de Villeras, o wala pa ko kabaloon sa apelido day atong igsuon. Flores, sorry day, Flores. Akong gihangyo ang tanan sa pag-andam sa matag usa ka kasing-kasing unahuna ug pag-abli sa inyong Biblia nga mabasa diha sa libro sa Exodus, kapitulo 17, bersikulo 11 hangtod sa 13. Exodus kapitulo 17. Exodus kapitulo 17, bersikulo 11 hangtod sa 13. Samtang giisya pa ni Moses ang iyahang mga bukton, nagpadayon ang pagdaog sa mga Israelita, apan sa dihang gipaubos niya ang iyahang mga bukton, misugod pagdaog ang mga Amalikanhon. Sa dihang gikapuya na ang mga bukton ni Moses, si Aaron ug si Hor mikuhag bato aron palingkuran kang Moses. Milingkod si Moses samtang si Aaron ug si Hor nagtindog sa isig kakilid ni niya og nagunit sa iyahang mga bukton. Aron kini magpabiling inisa. Gigunita nila kini hangtod sa pagsalop sa adlaw og gibuntog ni Josue sa hingpit ang mga Amalikanhon. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, salamat nga imo na usab kaming gipanalanginan, nga imo na usab kami nga pauswagon, palambuon diha sa among pag-alagad kanimo. Salamat amahan nga imo kami gitagag kasing-kasing, madinawaton, matinuohon ug dunay kalipay sa pag-apply sa mga pulong mensahe nga mao'y among gikinahanglan samtang kami nagpaabot sa pagbalik sa among Ginoo. Amahan, i-bless Lord ang matag usa nga niya karon. I-bless usab ang ako mga kaigsunan nga naa karon sa nagkalaing mga nasod o sa nagkalaing mga lugar sa Pilipinas diin nakigkuyog nakiguban sa amo ang paghala diha kanimo. Moabot ngadto kanila ang panalangin pabor o kanamo nga niya karon ug sa tanang makabati mo dawat sa mga mensahe. Salamat Lord sa panalangin. In Jesus name we pray. Amen o amen. Kini maong mensahe mga kaigsunan naghisgot ni sa
panahon nga ang mga Israelita gisulong sa Maalikanhon. Ang Maalikanhon mga kigsunan, usa na siya ka grupo sa mga tao o nasod nga wala gyud modawat sa mga mensahe nga gisunod o gituman sa mga Israelita. Kumbaga conflict sila. O usa sa mga gipakita diha ang mga sundalo sa mga Israelita ang nangulo si Josue. Unya si Josue. Unya si Moses mao ang ilahang leader nga nangulo diha sa ilang pag-alagad sa Dios. Mao ang ilang leader o nangulo diha sa pagsunod sa mga mensahe sa Ginoo. Kay kanang Exodus kapitulo 17, wala pa diha gipakanaog wala pa diha gihisguti ang balaod. Kay pag-abot diri sa 20, diha naghisgutan ang mga balaod. So anang panahon na mga kigsunan, gipakita diha nga samtang nagkigubat ang mga sundalo sa mga Israelita, pinanguluhan ni Josue mga kigsunan dito sa patag diin nakigubat sa Malikanhon. Si Moses nagpaantaw dito sa bungtod. Unya sandihang nagpaantaw siya, giisa niya ang iyang duha ka kamot. Samtang giisa niya ang iyang duha ka kamot, makit-an nila ni Aaron ug ni Hur nga magmadaugon ang mga Israelita. Pinanguluhan ni Josue, daghang mga Amerikanhon nga mapukan. Apan tungod sa kadaghan kaayong mga kontra, dili diha-diha dayon nila napukan. Dili diha-diha dayon nangamatay ang tanang mga Amerikanhon. Sa diha nga nagpadayon si Moses sa pag-isa sa iyang mga kamot, diha giklaro mga kaigsunan nga mas daghang mapatay ang mga Israelita sa kinabuhi sa mga Amerikanhon. Ang gipakita diha kay dunay nisuod nga problema. Usa nga misuod nga problema mga kaigsunan, gikapuyan si Moses sa pag-isa sa iyang kamot. Ug sa dihang gikapuyan siya, dili niya maantos ang kakapoy o niya iyang inaog ang iyang kamot. Sa dihang inaog niya ang iyang makamot, mas mapersyado or powerful na pod ang Amerikanhon ug nabantayan kini ni Hur ug ni Aaron. Sa diha nga nabantayan nila, ningkuha si Aaron og si Hur og bato. Sama ani. Gipalingkod nila si Moses. So namubo si Moses. Og sa dihang nilingkod si Moses, sayon na kaayong gunitan ni Aaron og ni Hur ang kamot ni Moses. Kay nabantayan nila nga kung ius-us ang kamot ni Moses, mapildi ang mga Israelita. Ang gipakita sa maong kaagi sa mga alagad sa Dios nga mao ang mga Israelita pinanguluhan ni Moses, imo makit-an diha nga nagkahiusa sila. Ang tanan nagkahiusa. Nindot kaayo mga kaigsunan ang gipakita nga gubat sa unang panahon. Tungod kay kung duna sila'y leader, ang ilang leader walay laing gisunod ang mensahe sa Dios. Amen ba? Og sa diha nga mensahe sa Dios ang gisunod sa ilang leader nga mao si Moses. Si Aaron og si Hur nga maoy kaabag, wala gayud mobiya. Wala gayud mga kaigsunan mulayo kang Moses. Dali silang nakabantay kung unsay ilahang ikatampo, unsay ilahang ikaabag aron ang gubat magmadaugon. Diha sa Biblia mga kaigsunan, diha sa panultihon ni Haring Solomon, doon na say gihisgutan nga mas lig-on ang duha kaysa usa. Ang tulo ka pisi lig-on kini siya ikumpara sa usa ka pisi. Pag abot pud sa atong Ginoong Hesukristo, miingon siya nga duha o tulo nga magkauyon, magkahiusa, dili magkasumpaki, dili magka-conflict. Magkauyon mga kaigsunan, ingon ang atong Ginoong Hesus, naa siya sa ilang taliwala. Mahinungdan, ang pulong panaghiusa mga kaigsunan, gipakita nga mas bililhon or powerful kaysa dili magkahiusa. Mausab ang gipakita mga kaigsunan nga bisan sa ato ang praktikal nga pagpuyo,
o praktikal nga pagpanarbaho nga kun ang duha tulo magkahiusa sa pagtrabaho mas dako og agi ikumpara sa usa. Amen ba? Kung ang imuhang pagpanguma daro ikumpara nimo sa usa ka kabaw, usa ka daro, ikumpara nimo sa tulo ka daro, mas dako gyud agi. Kung ang tulo ka kabaw, tulo ka daro magkahiusa nga magtrabaho. Tama ba? Ug mausab ang gipakita mga kaigsuonan sa naglaing mga lugar. Gani, kung imong tan-awon sa atong panahon karon, ang balaan nga kasulatan nagsulti nga naa gihapon ta sa pagig-away. Sa Episo kapitulo 6 mga kaigsuonan, imong makit-an diha nga nakig-away gihapon ta. Dili sa pisikal, dili sa kusog, dili sa abilidad, kundi dili sa espirituhanon nga bahin. Kung imong tan-awon mga kaigsuonan sa Episo kapitulo 6, Episo kapitulo 6 bersikulo 12, imong makit-an diha mga kaigsuonan nga padayon tang nakig-away isa kay wala kita makig-away batok sa dugo ug sa unod kundi batok sa mga daotang espirituhanong gahom diha sa kalingitan. Naagyapon ang pakig-away. Lamang dili batok sa pisikal. Dili batok mga kaigsuonan sa ato ang kanang bitawng kung unsa ang atong kahimtang. Pisikal, no. Kundi diha sa espirituhanon nga gahom sa kawanangan. Unya ingon ang atong Ginoo nga sa atong pakig-away gamito nato diha sa mga pag-ampo. Amen ba? Makig-away ta diha sa mga pag-ampo. Mahinungdan kung imong lantahon sa panahon nga ang mga magtutuo dunay mga problema. Sa panahon mga kaigsuonan nga dunay mga tawo nga sama ni Pablo ug ni Silas diha sa Buhat kapitulo 16. Siguro magsugod na sa 30, 31 hangtod sa unahan. Imong makit-an diha nga si Pablo ug si Silas nabilanggo. Pero sa diha nga silang duha nagkayusa nga nagdahig sa Dios, sa diha nga sila nagkayusa nga nagampo sa Dios, tunay milagro nga nahitabo sa ilang panaghiusa sa mga pag-ampo. Niuyog ang lugar diin sila gipreso ug ang mga pultahan sa presohan naable. Sa panahon nga si Pedro na preso, ang iyang mga kaigsuonan dito sa simbahan mainiton usab nga nagampo, nga nagkahiusa nga nagdahig nagampo sa Ginoo. Si Pedro giluwas sa Dios, taliwala sa duha ka gwardiya. Diha sa ato ang pagkat-on o pagtuon sa pulong sa Dios, gipakita sa Ginoo nga mas importante o powerful ang katawhan kung magkahiusa nga mudangop sa Dios. Amen. Apan unsa may mga pamaagi aron magkahiusa ang iyang mga katawhan o kanus aman niya sugdan, kanus aman niya ni buhaton, asa man magsugod ang katawhan magkahiusa. Kabalo ba mo mga kaigsuonan, ang panaghiusa dili na magsugod lang sa simbahan, kundi dili magsugod na sa Pinoy-anan. Amen ba? Ang problema mo ingon siguro ang uban, usa ka problema kanang gitawag conflict. Amen ba? Hello. Unsa may conflict? Kasagaran sa pamilya mga kaigsuonan kung imong lantahon dili diha magkahiusa nga mudungan sila sa pagsimba. Munay tinuod. Tanan nga akong nasinatian dili magdungan gyud ang bana ug ang asawa nga mga lagad. Sa amuang lugar dito sa Negros, dunay pamilya nga ang bana mo'y nauna, mulutos ang asawa. Duna po'y pamilya nga ang asawa mo'y nauna, grabe nga milutos ang bana. Pero hinumdumi, ang Biblia nagdasig o naglig-on, dili ka dapat maluya. Kung diha sa imong pamilya, ikaw ang miunag tikang, ayaw kasubog, ayaw kaluya. Kung wala pa katikang ang imuhang
kauban diha sa Pinoyanan. Kay dunay mensahe ang Dios pinaagi ni Pablo. Diha sa unang Korinto kapitulo 7, bersikulo 14, kung imong ablihan diha mga kaigsunan, unang Korinto kapitulo 7, bersikulo 14. Ingon din ha, kay ang bana nga dili magtotoo, gidawat sa Dios pinaagi sa pagkahiusa ngadto sa iyang asawa. Ug ang asawa nga dili magtotoo, gidawat sa Dios pinaagi sa iyang pagkahiusa ngadto sa iyang Kristohanon nga bana. Kung dili pa ingon niini, may sama unta ang ilang mga anak sa mga anak nga mga dili magtotoo. Apa ni anang kahimtanga, gidawat sila sa Dios. Wow. Atong pakpakan ng Ginoo. Muna nga, atong nadunggan ang mga mensahe sa usa ka testimony sa atong igsuon nga ang iyang bana unang mitikang. Actually gahuot pa ta sa una diha. Kay gamay kayo nga area nya diha ta nagsimba. Unya ako ang namatikdan si Gaw Albert magpalit-palit pa to. Nya nadugay ni kay istorya ng si Russell ug ako ningon na siya pwede naman siguro nga mo simba. Nya mara sa kahilakon ba? Pwede ra diri mo simba o pwede ra. Yan ay mga panahon mo simba o niya usahay anak na siguro to nagkalahos. Nya sunod siya na po di ang mga anak. Unang mitikang. Timan pag seryoso ka nga mitikang, timan ang imong tibuok pamilya gidawat ni Lord. Itong pagpakan ang Ginoo. Munang ayaw ka balaka nga sa pagkakaroon wala pa makatikang ang imuhang pamilya o kahakauban imos pamilya. Importante, seryoso ka nga mitikang sa pag-alagad sa Ginoo. Doon na may kaila dito sa Negros, mga kaigsunan, pila ka tuig siyang nangalagad, wa gyud mutikang ang iyang bana. Pila ka tuig. Nya lisod pud kaayo to ang sitwasyon nila kay ang iyang bana doon na bitaw kanang mura og kanang panulundon kumbaga nga kung kanang matulog ang iyang bana unya kung makalitan bitaw na magsaba mukalit rag kuha sa ilang bangkaw o katong ulisi nya gukdo ng asawa o dili ang mga anak inana ang iyahang kahimtang sa iyang espirituhanon nga bahin nya di po to katulog kung dili ka inom dili ka sigarilyo wa pa may sigarilyo kay sa una lungkoy dito katulog usa nga akong nakita nga hinumduman gyud nako sa gibuhat sa iyang asawa wala siya mohunong sa pagsimba. Sa diha nga wala siya mohunong sa pagsimba o pagpangalagad sa Ginoo. Gi-confirm diha sa sulat sa Biblia nga bisan kung wala siya lang usa apan diha sa presensya sa Dios ang iyang bana gidawat na diha sa Ginoo. Ang pulong gidawat nagpamuhat ang Dios sa iyang pamilya. Kabalo ba mo? Ang iyang bana dili kabalong mubasa. Ang iyang bana grabe ka istrikto silang ginuhan pero karon nagwali na. Itong patpakan ng Ginoo. Munang ayaw ka kuol, ayaw ka luya. Pagpadayon sa pagsimba, pag-alagad sa Ginoo. Aron makabot gyud ang tinuod nga kahimtang sa panagiusa. Kay mas lig-on, powerful kon magkahiusa ang duha ikontra sa usa. So kung giatiman ka sa Ginoo nga ikaw ang unang mitikang, labaw mong atimanon sa Ginoo kun kamo nang tanan ang magkahiusa nga mitikang. Amen. Pero unsaon man aron makabot, aron mahitabo sa inyong kinabuhi o sa inyong Pinoyanan, nga magkahiusa mo nga magdahig sa Dios, magkahiusa nga mo magpasalamat sa Ginoo. Unsaon man ug unsa may mga buhato, angay buhaton, ug unsa may angay ikanaiya, samtang mitikang ka diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Aron makalahutay ka, aron makapadayon ka, aron mahitabo sa imong kinabuhi samtang nag-alagad ka sa Ginoo, nga magkahiusa gyud mong tibok pamilya. Kining giawhag ni Apostol Pablo diha sa Epeso kapitulo 4. So atong tan-awon mga kaigsunan ang gibasa ka kanina sa Epeso kapitulo 4. Diha gitudlo mga kaigsunan
ang mga pamaagi unsaon aron makapadayon ka aron sa ingon mahitabo gyud sa inyong kinabuhi diha sa inyong pag-alagad sa Dios nga kamo yung tanan mudaig sa Ginoo. Amen ba? Sama gud sa kinabuhi ni Daide na tupakpakan ng Ginoo, no? Kinabuhi ni Gaw Albert. Naay na una, pero karon nagkahiusa, nagdungan na sila. Nya, atong tanahon sa may mga pamaagi. Diri sa sulat ni Apostol Pablo sa Episo Kapitulo 4, ingon dinhi sa versikulo 2. Pag mapaubsanon kamo, pag maaghop og pag mapailupon kanunay, ipakita ang inyong gugma sa usag-usa pinaagi sa pagkinabangay. Paningkamuti aron motunhay ang inyong panagiusa nga hihinatag sa espiritu diha sa panagdait nga nagbugkos kaninyo. Dunay tulo ka mensahe nga gusto sa Ginoo nga imo ning masabtan ug imo ning ma-apply sa matag-usan nato kinabuhi aron makap-ot mutunhay ang giingon ni Apostol Pablo kanang mutunhay magpadayon ang tanan mo magpadayon. Kadiya sa atong pagpangalagad mga kaigsunan giklaro sa balang kasulatan naa kanunay ang mga pagsulay. Pero bisan kung naay mga pagsulay hinumdumi naa kanunay ang kadaugan. Ug naa gani ang kadaugan mga kaigsunan timan ini dili kay magsunod lang nimo ang panalangin kun dili mag-una nimo, mag-atang nimo, maghulat nimo. Kung mupadayon ka kanunay mga kaigsunan maangkon ang tanang pabor o panalangin sa Ginoo. So kining tulo ka mensahe kinahanglan ato ning i-practice. Ang tanan mi i-practice. Ang pulong practice mga kaigsunan trabahoon, buhaton. Dili lang imahinasyon, dili lang litokon kun dili trabahoon. I-action, input action mga kaigsunan. Now, una pag mapaubsanon. Unsa maning pulong pag mapaubsanon mga kaigsunan? Ang pulong pagkamapobsanon, kung imong tanahon, kung siyang kining, kung imong tanahon ning pulong pagkamapobsanon, ingon din hinga, okay, ingon din hinga, pag magpobsanon, gitawag siya og humility. Amen ba? Ang humility mga kaigsunan kinahanglan ni siya i-practice pagpaubos. Ang pulong pagpaubos mga kaigsunan kanunay kang nagbansay, nagmanso, nagpractice sa imong kaugalingon sa pagpasaylo. Ang tanan mo ang pagpasaylo. Kaya diha sa pamilya mga kaigsunan naag yun ng misunderstanding. Kanang dili diha ka makasabot. Pero timan walay misunderstanding nga magpabiling misunderstanding. Tama ba? Ngano man, ikaw ug siya nga diha sa inyong pamilya gidawat ni Lord. Timan gidawat ni Lord. Ang pulong gidawat wala lang kay ang Dios nagpanalangin nimo, namuhat nimo, kundi namuhat usab ang Dios sa imuhang pamilya. Sama sa akong kinabuhi. Samtang nagpastor ko diha sa Opra, ang akong asawa dili pa inana kaluto. Gani pagminyo namo, pagpakasal namo ni ana pagid siya nga simba ka diha sa Opra. Kay adto ko dito Santo Niño dito sa Plaza Independencia. Iko sige, isayo ra ti kaghatod. Di man pud siya mo adto. Tinuod na, human na mo kasal. Kay nagdala na kog simbahan. Nya, di ko kalimot sa mga tambag sa mga pastor. Sa John, kung gilid ka sa pagpangasawa ng bayhana, kay bisan kung kabalo ka, conflict ang inyong faith. Pero nag-uban ang Dios, mas powerful ang Dios kay naa ka sa iyang mensahe. Mudaog yun ka. Pero kinahanglan ka og pagpaubsanon o pagkamapailobon, pagkamapaubsanon.
Pagpaubos yun. Kay dili na kay ikaw lang ang mudala, kundi ang Dios mismo maoy manarbaho alang niya. Una nga, wag yun sa kato dito sa simbahan sa Santo Niño, Diaz Plaza, Independencia, ang akong asawa. O niya, kabalo ba mo? Ang akong gibuhat, dili pag sulti kung sa iyang pagtuo. Ang akong gibuhat, number 1, pagampo. Sampang natulog na siya, ako na siyang ilihans. Pero timan, hindi ka kalihans kung naakay kasuko. Doon na kay pagdumot. Munang di gyud pwede nga moingon ka nga mapaubsanon o niya naakay kasuko. Naakay pagdumot. I-release gyud ang tanan nga dili kanang tawhanon kinaiya. Kay timan kung mga lagad ta sa Dios, nagsimba ta sa Dios, nagsakripisyo ta diha sa pagdaig sa Ginoo, pero ni hari ang kasuko, ni hari ang pagdumot, ni hari ang pati o tawhanon nga kinaiya. Timan ang giingon ni Apostol Pablo sa Galacia, Kapitulo 5, versikulo 19, di gapon kakasulod og langit. Napabata diha? Sayang. Muna niingon si Apostol Pablo sa iyang mga sulat nga busa patya. Kanang word patya, kanang tawhanon nga kinaiya. Unsa man ang mga tawhanon nga kinaiya nga kinahanglan natong biyaan? Kinahanglan natong taligdan. Kay kung dili nato biyaan o taligdan kanang tawhanon nga kinaiya, maunay mudala nato diha sa impierno. Okay, sa Galacia Kapitulo 5 mga kaigsonan. Galacia Kapitulo 5. Ingon siya dinhi sa versikulo 19. Sayon pag-ila sa buhat nga tawhanon. Nya kaning buhat nga tawhanon, ingon si Pablo dito sa Roma, wa gyoy makasud nga tahaw sa langit kung ang ihang kinabuhi tawhanon. Amen? Munang dire sa ingon sa dinhi, sayon kaayo pag-ila sa buhat nga tawhanon, makita kini sa salawayong pagiglawas, hugaw og hilas nga mga buhat, o ingon man sa pagsimbag mga Diyos-Diyos, sa mga pagpamarang ka ng pagdaot, muna ina imong tapad, ayaw na pagdaot. Ngayon na ka, nang daot pa ka, ayaw na, hunong na. Ingon din nga, ingon man ang pagsimbag, pagpamarang, makita usab kinis pagdinom tanay, pagbingkil-bingkil, kasina kapungot, kakog, o pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkamapalahubog. Nya ingon din pagkamatayawon sa lawas ng kaibog, ug uban pang mga butang nga sama niini, bosa pasidan-an ko kamo karon, sama sa akong gihimo kaniadto ang magbuhat niini mga butanga walay dapit sa gingharian sa Dios. Muna nga si Jesus do na say gihimo nga kana bitaw sambingay. May usa ka tawo nga nakasulod dito sa kasal. Unya wala magsulob og bisti sa kasal. Ang word nga bisti sa kasal, kanang pagkamatarong o pagkabalaan, pagkahinlo at ubangan sa Ginoo. Kana bitang ang bisti naghisgot na sa wala nagyud ka magkinabuhi sa tawhanon nga kinaiya. Kanang pagdumot. Munang likayan, ukuhaon, hukason, hawason, biyaan na to ang tanan nga kinaiya nga tawhanon. Inay mong tapad, hawason ng biyaan. Ang resulta kung ato ng biyaan, mga kaigsunan, naagyo kay pagkamapopsanon. Amen? Nganong kinahanglan man natong katunan ang pagkamapopsanon, kay maunay gikinahanglan aron mo tunhay ang panaghiusa. Nganong kinahanglan man magkahiusa mga kaigsunan, kay ang gipakita sa Biblia, mas powerful ang duha o tulo ikumpara sa usa. Kay kung daghan wala magkahiusa, equivalent na siya nga usa. Nya libog kayo ang usa ka organisasyon ug usa ka pamilya nga wala magkahiusa bisan sa una-una. Bisan siguro sa magluto, no? Kung magluto ka, unya ang imong asawa himarat. Nya imong bana hintab-ang sad. Na. Ang asawa mo ingon nga,
Sala man ni, magulang pa mas dagat. Ingon mo siya, sama ni, murag inkanto. Maglalis ba? Maglalis. Wala gyud kalipay, walay kalinaw. Pero kung magkahiusa, ingon ang Ginoo, dunay mga milagro. Amen? So unsay unang nga gikinahanglan aron mutunhay, mulahutay, magpadayon ang panagiusa nga maoy gikinahanglan diha sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Una, pagmapaubsanon. Amen? Kanang word pagmapaubsanon mga kigsuonan, wala kay pagdumot, wala kay kasuko nga imong gititigan. Kanunay kang ready nga mo release og pasaylo. Amen? Laom og habog og lapad ang imong panabot. Mao na nga ingon si Apostol Pablo nga aron mo tunhay ang inyong panagiusa, ingon siya diha sa atong gibasa sa Epeso, pagmapaubsanon kamo. Ikaduha mga kigsunan, pagmaaghop. Unsa man ning pagmaaghop? Unsa man ang pagmaaghop? Murag law man siguro nga Bisaya. Pagmaaghop, pagmapaubsanon, pagmaaghop, unya pagmapailobon. Kay mo unay tulo aron mo tunhay ang atong panagiusa. Or ang panagiusa diha sa pamilya. Kanang pagmaaghop mga kigsunan, number 1 nga gipakita dinhi na kay kontrol sa imong emosyon. Pagbati, dili pwede nga ikaw mo'y gustong masabtan. Ayaw anara sa imong kaugalingon nga moingon kang sabtar ako kay inani ko. Dapat ikaw mo'y mosabot kay Kristohanon ka. Amen. Lisod mo po kayo, kita mo Kristohanon, kita mo sabton. Tama? So, ang giingon dinhi, practice, response, kanang dili pag-react sa kasuko. Ayaw kuno bansaya ang imong kaugalingon nga ang imong i-response ang kasuko. Mura kag hari ng krasada. Kinahanglan ako'y mutuman, unya og dili magani matuman, moingon na kasabta na lang kuko kay inani ang akong kinaiya. Unya, kung inana ang imong kinaiya, moingon kang Lord, pasudla kog langit. Ngano mang musimba man ta, ang atong golangit. Tama? Ngano mo sakripisyo man tag-angat, duluhog mo arita diri magkayusa nga magdahig sa Dios. Kay gibansay nato ang atong kaugalingon sa trabaho, sa dihang mo suod na taglangit. Kay ngano man, dito sa langit, naa ang pagdahig. Ingon pagyud diha sa gipadayag, ang mga pagdahig dito sa langit, sama kahag, kanang kabanha, kagahog sa busay. Sama kagahog o kasipa sa dalugdog. Unya kung musimba ka nga nagtuhoy, nabatasan nimo ang pagsimba diri sa kalibutan, nasimba kuno ka sa Ginoo, nang nagtuhoy na, day nalipay nga nagtuhoy. Kanang malipay gani mga kaigsunan, muriak yun ang imong lawas, mulihok yun. Munang, musayaw ko, sana? Musayaw sa iyang presensya. Muna niingon si David mga kaigsunan, nga, daiga ang Diyos, asa kinamapasa, 150, versikulo 5 sa libro sa Salmo. Daiga ang Diyos upan ang panagsayaw. Nya ang ato ang nakatunan pagyod sa miaging Domingo, kinahanglan magbansay tang diha sa pagampo uban ang pag-isa sa mga kamot. Wala ninyo kalimti? Amen? So kung wala na to kalimti, ibansay na to. Buhaton na to. Sunod nga, gikinahanglan aron mutunhay mga igsuon ang panagiusa diha sa pamilya, pagmaaghop. Kung doon na gani mga halang o sakit nga mga istorya, ayaw dahi react. Ayaw gamita ang imuhang kasuko nga muriak ka. Just keep silent. Si piri usa ang imuhang baba, din susiha ang imong kasing-kasing, ang imong nahuna dayong ampo kas Ginoo. Distansya lang kagamay.
Amen ba? Kay kung dili na nimo i-practice, dili ka moabot sa dapit nga magkahiusa. Muna ang usa sa akong nakita sa amo ang silingan kaniadto nga karon ang iyang bana magwawali na. Ihilak ra niya sa Ginoo. Nya mo ana dayon siya, Mads, kay Mads man kasagaran didto. Maring dayong kanang pastor kanang na ako'y pre-request akong bana dados mga pag-ampo. Kay hapit ko maigo sa bangkaw, kay bangkaw pa man sa una. Kita ko kanang isi. Kita mag-isi. Ang kanang isi ko ron makaon naman. Isi, gitawag nas uban ulisi. Ulisi, ano ulisi? Kanang ulisi, na sa isima, mura na siyag pana, pero kahoy ra gyapon na. Nya na sa isima. Ang bangkaw duha gyud nay sulab. Nya na sila ana. Kay karaan man silang tao. Sila mo'y pinakaunang tao di sa mo ang lugar. Nya mo na ilahang igkuluan og bakatin. Kay na pa may bakatin kuno ay sa una. Unya ang iyang mabana kung makuyawan mo kana bitawng malimungawan unya mukuha dayon unya mamangkaw wa kaila. Nya ang iyang anak, ang iyang kuan asawa. Pero kabalo ba mo? Ang iyang ang iya ragyong ang ako yung mahinumduman nga dili na ako kalimtan nga iyang gibuhat ang pagpadala ra gyud sa pag-ampo. Nga pastor, Marie, Mads, dadon natos pag-ampo akong bana. Kay na may cottage sprayer sa una, matag Biyernes. Kanang cottage sprayer, balay-balay na. Karon, sa pagkakaron, wala pa taana. Pero muadto, moabot yung panahon, nga doon na mga panahon nga mobisita mi. Amen? Mag-service tas inyong balay. Dili lang diri sa ato ang simbahan. So muna gyud ako muna mo ang nabatasan kaniadto. Ya dili na sa bugat kung na kay love ni Lord. Dili na sa bugat. Kalipay nimo kaninduta nga sige ka og suroy-suroy pero gi-bless ka ni Lord. Amen. Ang uban maguna-una dayon unsa may akong ipasnacks, unsa may akong idulot. Maguna-una og snacks. Wala na maguna-una prayer. So pag maaghop mga kaigsunan, unsaon man aron naa kay pag maaghop, paharion nato ang Holy Spirit. Nya duha man na ka klase ang ato ang lawas. Actually duha ka klase ang naa sa atong lawas. Unsa man ang duha ka klase? Kanang tawhanon nga kinaiya ug espirituhanong kinaiya. Sa diha nga mintikang ta sa pagpangalagad timan ang tawhanong kinaiya naa pa. Unya, miabot ang Holy Spirit nga nagdala sa espirituhanon nga kinaiya. So, ang naas usa ka lawas sa tao, sa imong lawas karon, naa kay tawhanon nga kinaiya, naa po kay espirituhanon nga kinaiya. Na unsa may tambag sa Biblia, aron magpabilin nga dunay kaaghop, magmaaghop kanang naa kay control. Dili ka dayon mo react. Naa kay pagpamalandong. Manang ako mga kaigsunan gibansay nako kanang silent lang. Kay mas maayo mangunang silent ka kaysa ikaw mo'y mutabi. Kapoy pa ang pagtabi, kapoy pa ang kasing-kasing. Kaysa mo silent ka. No? Muna nga unsay giingon diha sa Galacia. Galacia kapitulo 5. Basaha. Galacia kapitulo 5:16. Di ba imong makit-an diha ang duha ka klaseng kinaiya? Ang Espiritu Santo o ang tawhanong kinaiya. Ingon din kini ang akong isulti kaninyo. Si Pablo nagsulti niini, ang kaninyo nga gisgutan, mga magtotoo. Ikaw na. Ako. Kini ang akong isulti kaninyo, pari ang Espiritu sa inyong kinabuhi, ug ayaw tumani ang mga tinguha sa lawas ng kaibog. Kay ang mga tinguha sa lawas ng kaibog, supak sa mga tinguha sa espiritu ug ang tinguha sa espiritu supak sa lawas ng kaibog nagkasumpaki kining duha busa dili kamo makabuhat sa buot unta ninyong buhaton kun ang espiritu mao'y nagmando kaninyo dili na kamo ilalom sa balaod. So diha giklaro mga kaigsunan nga
Kung paharion na to ang Holy Spirit, pero time pa, unsa man pud ang pamaagi aron maghari ang Holy Spirit kung ang imong nahuna naghuna-una sa tawhanong kinaiya. Unsa nang tawhanong kinaiya? Kana maghuna-una bitaw ka nga ako gud ni. Moingon dayon ang usa ka tawo nga wa pa biya ka kailan ako. Tawhanon na. Kanang moingon nga, uy, sabta ko, inani lagi ko. Ingon si Apostol Pablo, paria ang Espiritu, ayaw tumani. Stop! Ayaw gyud sugot nga maghari ang imong pagkaikaw kaniadto. Unsa man ang ikaw pagkaniadto, kanang unsa man na kita? Pagkasaputon, pagkambubuot, kanang masukanon, madinumtanon, kuhaon gyud nato na. Bansayon nato ang kaugalingon nato dihas pag-aghop aron makabuot nato ang pulong panaghiusa magsugod diha sa imong pamilya. Amen. Ikatulo, gikan sa pagka mapailupon, pagka mapabsanon, pagkaaghop o pagka mapailupon. Sa Epeso Kapitulo 4. Yes, pagka mapabsanon o pagmaaghop o pagka mapailubon. Kanang pailob mga kaigsunan, kana bitang pagka mapabsanon, pagmaaghop o pagka mapailubon, ang solusyon ra gyud ana kabalungon sa pahari ang Holy Spirit. Kana bitang bisan kung naa kay pagsulay, na kay testing sa imong pagkatawhanon, huna-huna ang aduna kay Dios. Keep silent lang. Just relax. Dayong ibutang sa imong huna-huna nga ang imong kasing-kasing dunay Kristo. Dunay kay Dios. Kristohanon ka. Alagad ka sa Dios. Amen? Ayaw gyud na kalimti bisag unsang klase nga pagsulay. Unya, sunod nga imong buhaton aron maghari makapamuhat ang balang espiritu, ayaw idangdang ang imong kaugalingon sa mga taong way Ginoo. Unsa man ang idangdang? Kana bitang idangdang ipainit ba? Unsa kabalo mo unsa idangdang? Kana bang dili gyud butang sa baga ba? Magpalayo ra ka pero nainitan ka. Mudangdang ka ba? Ayaw padangdang. Napakay gamay nga pagkatawhanon. Unya, ang palibot nimo puro tawhanon. Murag gidangdang nimo ang imong kaugalingon, murag hapit na lang pong iyong nga hinahinay po kang nagpatakod. Ayaw pa dool. Muna niingon si Apostol Pablo, bisan sa mga taong Kristohanon, apan nagkinabuhing tawhanon, palayo. Amen ba? Unang Korinto Kapitulo 5, versikulo 11. Kay daghan kayong mga tao nga muangkon nga naay Ginoo. Tungod sa ilang pag-angkon nga dunay Ginoo, dauton pata. Pero ang kinaiya perting layua sa Biblia. Amen ba? Nakasugat ba mo og klase nga tawo inana? Nga mutuo nga sila'y tinuod nga naay Ginoo, pero ang kinaiya perting layua sa Biblia? Nga muingon kami ang tinuod nga mga magtutuo, kami ang tinuod nga simbahan, pero padauta, perting kusuga. Maunay mga Kristohanon nga angay natong palayan. Nan kung ang mga tao nga moangkong Kristohanon papalayan sa Ginoo, unsa pa kana ng mga taong dautan? Amen ba? Unsay giingon diha sa unang Korinto Kapitulo 5:11, ang buot na kung ipasabot mauni, ingon si Apostol Pablo. Unang Korinto Kapitulo 5, versikulo 11. Ingon dinhi, ang buot kong ipasabot mao kini, nga dili kamo makighugoy-hugoy, kanang word makighugoy-hugoy sa usa ka tawo nga nag-angkon nga siya Kristohanon apan makliwason, hakog, nagsimpag Dios-Dios, tigbutang-butang, palahubog, kawatan, likay bisan ang pagpakigsalo sa maong tao. Munang, kung gusto nga mutunhay ang imuhang pagpangalagad,
makapuot nimo ang panaghiusa nga ang imong pagtikang do na kay madala sa pagpangalagad sa Ginoo. Patas-i ang imong pagpaubos, ang imong kaaghop, ang imong pagpailog. Aron mo tunhay na sa imong kasing-kasing, aron mabatunan nimo ng kinaiyaha, ayaw pakikuyog anang mga taong kanang way pailog. Kanang mga tawhanon kaayo og baba. Matakdan man gud ka. Sa among counseling libro, subject namo sa Bible School, naamang gyud ko diha ug mao nay akong giklase gyud. Giingnan gyud mi sa among professor nga sa panahon nga magdala na mog simbahan, ayaw gyud ni ininyo ibulag kining libro nga counseling. Nganuman, ingon ang among professor mao ni, ang number 1 na nagtudlo gyud ang Holy Spirit. Nya, this is the full of counsel from the Holy Spirit kini maong libro. Dito namo nadabasahan na diskubrihan ang pinakakusog na influence kanang maka-influensya nimo kanang imong kauban. Dili ang kanang imuhang gitan-aw, kana yung imong kauban. Preya sa usa ka istorya sa among libro nga dunay isog kaayo nga pamilya. Iyang mga anak puro perting isuga. Perting yung isuga nya baskulado, perting yung pagkakusgana. Kay naa sila sa kanang kung manok pa hybrid nga dagko sila nga perting kusgana, masol pa imong perting pagka dagkoa, unya perting pong isuga. Naon sa man nga usas iyang mga anak nga maoy pinakaisog sa iyang pamilya ni Langyaw Mas Manila. After 3 years, ang pinakamatso ug pinakaisog perti namang pagka huyanga. Niingon naman nga, pa, unsa day atong makaon? Nabayot mo di ay. Ngano man, kay ang palibot sa iyang gitrabahoan o mismo sa iyang boarding house, puro mga bayot. Muna nga, usa sa gitambag yun, kaming mga pastor, kinahanglan musulti yun sa tanang mga magtotoo, nga kinahanglan bantayan nila ang ilang kaugalingon. The word bantay, nila ang iyang kaugalingon. Responsibilidad ninyo ang pagbantay sa inyong kaugalingon na pamilya. Labi na gyud sa inyong mga anak. Ayaw ninyo tuguti nga mas maimpluwensyahan sila sa lain kay ninyong mga ginikanan. No. Napabata. Muna nga, dad-on yun nato atong mga anak sa simbahan. Munang ang simbahan daghan kayong mga pamaagi nga gibilin ang Ginoo para ang atong mga kabatanunan makasugod diha sa pagtikang sa pagpangalaga sa Ginoo, gidasig ta sa practice diri sa mga instrument. Kay moingon ko nga kung nara mo'y makatunan diri sa instrument, magdala na ninyo diha sa kadasig sa pagpangalaga sa Ginoo. Kay kung di pa ko kabalo mo gitara, di pod siguro ko may kanang basta murag moingon ko nga dunay kalahian gyud kung duna kay nakatunan kaysa wala kay nahibaw-an. Munang mga batan-on, dasigan ninyo ang inyong kaugalingon sa pag-ari diri. Pag-practice mo, ampingi lang ang mga instrument. Mag-practice mo kanang naarasad ang kanang kapiyalan. Mga batan-on, gidasig ta mo. Ayaw ninyo usiki ang higayon ng panahon nga makahimo pa mo kapag bansay. Kaysa panahon nga dad-on na mo sa dapit diin mo magsugod. Ang inyong nakatunan, maunay inyong kaubang ug katimbang sa pagpangalagad sa Ginoo. Amen? So bansaya ang inyong kaugalingon, bansayon nato tong kaugalingon diha sa mapaubsanon, pagka maaghop, pagka mapailobon. Kini, mauni mga kinaiyaha nga makatabang nato aron mutunhay ang panagiusa. Ug sa dihang mutunhay ang panagiusa, malipay ang Ginoo. Kabalo ba mo? Sa pulong sa Ginoo diha sa Salmo 133.
1 hangtod sa 3. Nindot kay na diha mga kaigsunan. Diha makita nimo nga pagkanindot o pagkaayo kung ang katawhan magkahiusa. Asa pa? Mga igsuon. Amen? Unya, kabalo ba mo mga kaigsunan? Kung magkahiusa ang katawhan nga magpuyo diha sa Pinoyanan, imong makitaan nga tumanon sa Dios ang iyang saad. Nga iya kang iblas, iya kang luwason, iya kang tagbuon. Mao na nga mahitabo sa imong pamilya nga God's provider kung ang tibuok nimong pamilya magkahiusa. Kanus ama na mahitabo? Kanus ama nimo sugdan? Karon ayaw paulahi. Sugdi diha sa imong pagtikang. Dada kanunay sa mga pagampo. Mag-ina po ay ta. Unya patas palalumi, palapda, pahabuga ang imuhang pagpaubos. Ang imong kaaghok kanang ayaw day react. Kung singkahan ka, ayaw singka. Mas maayo hilak. Kay kung hilak ka, maluoy ang Dios. Naa sa Salmo last nga bersikulo. Salmo 34 akong tan-awon kung mauban ni. Salmo 34 Salmo 34 nya bersikulo tanawa ha. Okay. 18 naa mo diha. Okay. Duol ang Ginoo sa samdan o kasing-kasing og luwas ko niya ang nakabsan sa tanang paglaom. Ayaw tuguti nga ikaw mo'y makapasamad. Ayaw tuguti nga ikaw mo'y hinungdan nga nung masuko. Kaya nga naman, nilitok ko kag makapasamad. Ayaw singka. Ayaw litok og makapasuko, makapatigas ang kasing-kasing. Kabalo ba mo? Ingon si Pablo, dad-a ang dautan sa maayo. Kung sa may maayo nga buhaton nato, kung naay kasuko sa imong pamilya, kung ikaw asawa, gikasukan ka sa imong bana, ayaw singkahi. Hapo-hapa. Diba inigdaro ana, muuli nagsayo, kay magpahapuhap na pud nimo. Tinuod na ay. Tinuod na. Pero kung musingka, singkahan pud nimo. Oy. Daghan